Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sumala sa atong mabasa sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto ni adto. Atong mabasa sa kapitulo 12 no, sa basahon sa Roma. Versikulo 17 no, ngadto na sa 20 o 21. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giilas sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalus. Kundili, itugyan hinoon kini sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalus, ako'y mubayad, nagingon ang Ginoo. Hinoon, sumalas giingon gihapon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakan asya, ug kung giuhaw, paimna. Kay sa paghimo mo ni ini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinoon dag-a ang dautan pinaagis maayo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ng kahayag sa pagtuong Katoliko ani anosab sa kahanginan, course din higapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, ug sa online internet makitag badungog sa gihapon sa rmndpolog.weebly.com. Kining yung ubos nga lagad mao gapoy magiguban kaninyo
Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa Pikas Lowak Tani Luod o Taxi Lumba no, sa technical side. Sige po na ko moingon kaninyo, pasiunang pangatahuran, timbaya, ako moingon maayong utok kaninyong tanan kapag daminaw din higyod no, sa DXDR, no, RMN di Palag, no, pinagi sa transmitter radio, no, sa RMN di Palag. O sa online internet sang litwa lagi ta kahibalog unsang oras inyo diha no gabi iba o adlawan moingon lang ko good day kaninyong tanan no sige hapon mga ikala mga tinahod nga tigpaminaw o mga ginikanan. By the way no nalimot ko pizza 11 di ay karon no pizza 11 sa bulan sa Nobyembre tuig 2012 no duol na usab ang Disyembre duol na sab no sa ulugod natong adlaw sa kapanganakan o pagkatao sa atong manunubos. Kaya po no kung itugot kaya po si Ginoo mapadayon ni atong tulumanon siguro masubli na to pagbalik adtong issue no may labot na sa Pasko. Kay dili usab tiaw baga objections mga atake no o wala masabti sa atong mga igsuon particularly sa mga nahimulag na may tungod sa atong pagsaulog sa adlong Pasko o wala pa dayta mahuman no sa tema may tungod sa larawan o sa pagyukbo apan sa ako nang giingon kaninyo dunay mga higayon diin ato ning salutan o laing punto no pero may labot gihapon sa atong pagtuo kana atong gituyo salutan nato kung mubati ta nga naay mga punto ba nga ma-prioritize nato sa maong adlaw o parehas karon no nga ang intro nato nga gibasa nga mga sita sa Biblia naghisgot sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa pagkatagaruman ni adto nga atong babasa sa Roma Kapitulo 12, tudling 17, ngadto na 21. Mga tinahod nga tigpaminaw atong kuhaan sa og pagtagad ang mga pulong no nga atong nabasa no pag-una no sa pagsugod yus ng tulumanon. Matod pa sa atong usas mga haligi gud sa atong pagtuo kay kini si San Pablo usa naman is mga haligi sa atong pagtuo. Matod pa niya kung buhatan kag dautan ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Mga hikala ayaw kamo panimalus. Kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nagingon ng kasulatan, ako'y manimalos. Ako'y mubayad. Nagingon ng Ginoo. Nagingon sa Ginoo, ako'y manimalos. Sa King James Version atong gibasa po. Matud pa niya. Sa Diyos. Vengeance is mine. Vengeance is mine. Ang panimalos, ako arana. Atong mapunting dinhiba ang katungod sa Dios. Ang kining pagpanimalos, iaara yun no, kung maghisgut ag pagtuo. Mayo nga ato yun siyang mahisgutan, kay usahay magkalimutaan ni bang dakong pagtulunan sa atong pagtuo. Kay kanato gong mga Kristiyanos no mga higala baga tinahod nga tigpaminaw. Kung lantaw nato yun ang kasaysayan sa atong pagtuo ba, nga pananglit atong hisgutan tong mahitungod sa Old Covenant o daang kasabutan.
kung ato kining analisahon, kung ato bang lantahon ang kalainan o ang dagway sa tinuhuan ni adto sa panahon sa Old Covenant o panahon sa kanang gitawag na tinuhuan sa mga Hudeyo no ni adto sa daang kasabutan. Unya ato kining itandi dinhi sa Bag-ong Testamento sa New Covenant. Adunay dako kaayong kalainan no ang kumagisgot ta og tagway. Kaysa daang kasabutan doon natay mga mabasa sa maong mga basahon no sa daang kasabutan. Sama ng mata sa mata, ngipon sa ngipon. Unya ang Dios pod sumala sa itong mabasa mo pakanaog dayon insigida og silot alang ni adtong mga malapason katong mga sad-an ba makasasala. Pero naapoy kanang mabasa na to sa Old Covenant gyapon no, sa daang kasabutan kanang particularly no o espesipikamente ang napulo ka sugo kung 10 Commandments, sugo sa Dios. Nagingon po siya, ayaw pagpatay o thou shall not kill. So, muna iyang palaod na to, thou shall not kill. Pero sa laing mga bersikulo usab atong mabasa nga ang Dios nagsugo sa iya ra pong katawhan pagsilot bisan gani sa pagpatay ni adtong mga malapason katong mga gahig ulo ba ang itong mga gahig ulo gyud nga di gyud patuo ba mao na nga puuhon gani kanang mulapas sa adlawng igpapahulay batuon gani ka ang tug mamatay. Kung sa imong mahimong kuan gali pagkauwawan kaon sa diha no tungod lagi kay na-emphasize usab sa daang kasabutan kanang mata sa mata ngipon sa ngipon og mao manggali pud ni gawion sa atong mga igsuon nga kana bang musupak sa baruganan natong Katolikong Kristiyano nga kunong ang simbahan supak man niya ang death penalty nga sa Biblia naa man ang patay. O naaman na ang anumang simbahang Katoliko nga nagpatuo man nga Kristiyano, nagpatuo man nga naa ang mga pagtulunan sa Dios kay simbahan gud. Nga naman nga supak man siya anang pagpatay o death penalty. Nga naa man sa Biblia nga kadtong mga salawayon o kadtong mga makasasala kinahanglan silutan yutos kamatayon. Well, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw mo na atong rumbo karon sa atong tulumanon. Ato sang ipadaplin sa katong larawan. Pero basig naapay panahon, may skuta na gihapon na nato. Kung naapay panahon. Mga higala, simple ra atong hinahinayon ni. I hope nga makuha ninyo ang wisdom sa simbahan nga oppose supak siya ng death penalty sa atong panahon karon sa atong panahon karon ha ingon ani ang kuan na to ang unsaon na to ni bali pagsugod para makuha ninyo gyudayon ba di mo maglisod sa pagsabot ingon ani parehas ra pud ni sa hisgutan sa nato gamay kining larawan. Nganong naa may mabasa sa Biblia nga ang Dios nagdili og larawan. Pero naa po'y mabasa sa Biblia ra gihapon nga ang Dios nagpahimo og larawan. Di ba si Moises gipahimo niya og larawan sa Keruben? Ipahimo pa gyud naglarawan sa bitin nga tumbaga. Unya siya pa gyud may naghatag og kaalam sa tao sa paghimo bisan unsa lakip na sa pagdibuho na natong gibasa na mga sitas anas miagi. Katong naghisgot yuta may tungos larawan. Pero naapoy mabasa nga nagingon siya ayaw pagbuhat og larawan bisan unsang dagway sa lalaki sa babae na sa Deuteronomio 4 no 16 unya labi na ang pagyukbo ay gyud na ninyo himo
Bisan unsa nga dagway ay ninyo himuan sa Exodo 20 na bisag unsang makita ninyo diri sa yuta o dito ba sa taas sa langit sa inyo makita ay gyud na ninyo paghimo og dibuho o larawan. Bisan unsa. O pero nganong naaman pud lagi mabasa nga siya nagpahimo og larawan. Gani siya pagyud ang naghatag og kaalam sa tao. O kanang kaalam sa paghimo og larawan gikan na niya, dili na gikan sa yawa. Murag magkalibog, no? Murag magkalibog, no? Libog atong kutaw. Mao manggali ni ingon ang nganong ako ning gi-appeal dire nga although mahitungod sa death penalty atong tema karon kining patay. Ako nang gisgutan kay maora man po na inana pod ang isyu mahitungod sa patay diri sa Biblia. Na ay mabasa nga ang Dios nagsugo nga ipatyon tong mulapason sa balaod niya, no? Itong mga gahig-ulo. Pero naapoy mabasa, naagos na pulo kasugo. Di gali matawag og seremonyalo. Divine law gayod. Yung gitag divine law, di na nato pwedeng usbon, di nato na pwedeng gubon kay iya man as Diyos nga balaod. O, ang atong mga kongresista o magbabalaod sa atong nasod, mahimong usbon na mga balaod nga gihimo ra po diya sa Kongreso. Kay naaman sila katungod pagpanday balaod. Yang ato pong simbahan, maghisgot og ecclesiastical law, ang mga balaod nga ilang gihimo, pwede po na nila i-amen, usbon, tungod kay ilang man ang balaod nga gigama, pwede nila i-amen o usbon, pwede po wag tangon. Pero ang divine law, kung balaod sa Diyos, adi yun na pwedeng usbon na to, gubon, di ba? Unya, naarabag yun diha. Kanang pag-ingon niya, thou shall not kill, ayaw pagpatay. Mahimong maingong mga kita mga Katoliko na biblical man na among kanang barugan simbahan nga thou shall not kill. Naamang yun sa Biblia. Nya mo ingon po itong musupak sa simbahan, kamong okay anang death penalty, nga, o biblical gihapon ning amo, kay naampoy mbasa nga ang Diyos nagsugo sa iyang katawhan nga patyon tong malapason sa balaod o katong mga makasasala itong mga gahig-ulo. Nagkaroon sa aon man na nato ron. Parihas doon na gibasihan. Di makaingon tong mga igsuon na tong pabor ng death penalty o kanang patay, di makaingon nga walay gibasihan ng Katoliko, naay gibasihan ng Katoliko. Naagos na pulo kasugo. Tingali moingon pod mo nga kamo pong Katoliko, di po mo kaingon nga kaming pabor og death penalty. Wa mi basihan, naapod mi gibasihan, Biblia gihapon. Na. Kuyaw ka ini, mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw. Mausap na, di ba, larawan na nana mabod? Kami mga Katoliko, mingon mi nga, naman may gibasihan po nga nung maghimo mig larawan. Kay Biblia mismo, mabasa man nga ang Diyos nagpahimog larawan. Mingon po itong mga dili Katoliko nga, nagsaway sa Katoliko. Naapod may gibasihan nga, gidili ng larawan. Nagkaroon, saon mo ni naturon. Ingon din to akong higala, amigo, kay na akong Muslim. Ingon siya. Mao na, brad, igsuon kong veritas, dili mi mutuoan ang inyong Biblia. Dili mi mutuoan ang inyong Biblia tungod kay walay klaro. Walay clarix ba? Murag naapod sa punto. Tinood mo po do, kay libuga man po kay tawa na. Kung murag hatag bakwi ba ang Diyos diya sa Biblia? Unsa nga naman na? Pero mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ingon na nilang, simple ra. Atong siron, og unsay buot ipasabot sa pagdili, og unsa po'y buot ipasabot sa pagtugot o paggama ng larawan. Diba sa issue mahitong sa larawan, impartial, ato namang naisgutan nga, kanang larawan, kung maghimo tag larawan, nga ang atong hunahuna, atong himuong Diyos, o maghimo tag larawan bisan unsa nga ang atong tumong himuon atong laing bathala ba o laing Dios, idolatry, mao nay gidili sa Ginoo, mao nay gidili sa Dios. Kanang
pagbaton og laing Dios. Dili pwede nga kanang larawan manggod nga atong himuon bisang unsay dagwaya pa na lalaki o babae atong himuon nga mo nay atong himuong bathala nga laing Dios. Idolatry na pagbaton og laing Dios. Mo nay buot ipasabot sa Dios sa iyang pagdili. Dili na lang gyud pwede o sala na lang gyud ang paghimog larawan, salain pod nga pagpasabot. So depende sa buot ipasabot. Ang Dios supak sa paghimog larawan o himog-himo tag ribulto bisan unsa basta ang atong tumong ipakadiyos na to. Pero kung dili lang ipakadiyos, sa husto lang nga gamit ani, dili daw ta ng larawan. Kaya ang Diyos mismo gapahimog larawan, pero sa hustong gamit. Kay sa pagpahimo sa Diyos ngadto ni Moises og larawan, wa man siya moingon, Moises, himuan ang bitin nga tumbaga, dayon ipakadiyos na o itudlo yung mga tao nga kanang larawan nga bitin nga imong himuon, Diyos na. Wa man maingon ang Diyos na. Nagpahimo lang siya larawan pero wa siya maingon himuan ng Diyos. So ang pagpahimo dili daotan. Ang daotan kung unsaon kini paggamit. Unsay tumong nato sa paghimo sa larawan. Nya ang konkreto kaayo nga ehemplo nga makasabot gyud ta nga naagigibasihan na to kanang bitin nga tumbaga konkreto kay na nga example o kana bang sa binisaya ng example nalimot sa ay salamat Igsong Dani, may galing Igsong Dani ni itudluan ko na Igsong Dani sa Pikas Lawak ehemplo. Ang tama ehemplo, example. Ang dako kayong example o ehemplo sa Biblia nga kining atong explanation husto kay naay gibasihan nato kanang bitin nga tumbaga nga ang Dios mo'y gapahimo ni Moises pero naapoy mabasa nato sa Biblia nga ang Dios nasuko ra pod gipaguba ra pod niya tong larawan sa bitin. Ngano man? Siya mo'y nagpahimo pero iya ra pong gipaguba kay nasuko siya. Nasuko ba ang Dios kay tungod kay gihimo to ni Moises? Dili kay siya mo'y gasugo ato. Nganong nasuko man ang Diyos rapod atong larawan na be? Nga siya may gasugo ni Moises. Or else di maingon si Moises ng katok man siguro ka Ginoo. Ikaw mo yung gipahimo din suko rapod ka paguba rapod nimo. Di po ka kaingon ana. Atong sayron ang tibuok istorya. Nagpahimo ang Diyos pero wala siya mo ingon himuan ang Diyos ha. Pero unsa may gihimo sa mga tao, ilang man gipakadiyos. Ano man siguro ilang hunahuna gamilagro kay tas liman ka mo tutok kas larawan bitin di ka mamatay bisag napaakan kag bitin. Di magsilbing rabis. Tungod kay ang Dios nagmilagro iyang gipaagig larawan bitin. Naghinubra naman ilang hunahunag pagbati mo ingon na mahinon sila sa siguro kay di man nila makita ang Dios. Moingon lang siya aka nang bitin nga tumbaga mo na Dios na to. Okay, di man lang makita ang Diyos. Di ang nilang pasangin lang nga himuon nilang Diyos. Katong lang makita nila nga object nga naayo sila nga nagbilagro. Katong bitin nga tumbaga nga bisag napaakan sila bitin inigtutok nila di sila matay. Asa man na mabasa sa Biblia Veritas nga ilang gidyos to. Masabot kay gihinganlan ko nila ngan nga kanang ngan gyud sa example sa usa ka Dios nga nihustan. Nganlan nila ngan sa usa ka Dios nihustan. Nganlan na din gihalaran nila. Then ang ilang pagtagad sama gyud Dios. Na ilang ilag yung gipakadiyos ang maong bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios. Ngadto kang Moises nga niingon ra man unta ang instruction sa Dios ngadto kang Moises himua lang na dayon kadtong mututok ana katong napaakan di mamatay kay mo lagi hangyo man ka sila nimo nga mohangyo ka nako nga wadon tong bitin para di sila magamatay kung magpadayon tong pagpamaak mahurot mo yung gamatay. Di ba nanas Números kapitulo 21:4 ngadto sa 9? Números 21:4 ngadto sa 9. Nagipahimo siya. Wala mag-ingon ang Diyos ipakadiyos pero ipakadiyos man sa ulahing mga panahon. Miaging mga panahon, klaro man nga ilang gipagka-Diyos nga nalanggog sa ka-Diyos nga pangahan nihustan. Amo nang nasuko ang Diyos gipaguba rapod. Sa ato pa mga ginikanan mga higala, ang Diyos dili supak sa paghimog larawan.
supak lang ang Dios sa paghimog larawan kung ang atong tumong niini kung himuon natong Dios parehas ra lagi sa akong giingon si Miyagi nga kanang kwarta di man dautan. Pero kung ipaka-Diyos na ang kwarta, adi na maayo, lahi na ng istorya ha. So, sulbad, no? Di lang ako na-expound og ayo, kaya di lagi na mo itima na to. Ako lang ng example ba? Kurito nga ehemplo, nga wata masayop sa tong explanation. Nga ang Diyos supak sa larawan kung ipaka-Diyos. Apan kung di lang ipaka-Diyos, sakto lang gamit, di ka na dautan manghigala. Kanya ato ng palapdan kung mubalik rataan ng timaha, adto sa taas death penalty. Maura po na ang line of reasoning na to. Gihimo lang na to example ang katong mahitungod sa larawan. Karon inana gyapon unsa may buot ipasabot sa Dios sa pag-ingon niya nga ayaw pagpatay. Muna iyang balaod. Well, nagbalaod siya nato diya napulo kasugo nga ayaw pagpatay tungod kay sa lagda sa maayong pangatarungan o maayong pangisip o sa pilosopo piya ba maayong pangwinta ang tag-iya sa usa ka butang maoy may labing katungod unsaon kini paggalam unsaon kini paggamit. O mao na pananglit kanang balay nimo ikaw imuha man ng balay nga imong kamong naminaw karon naaman mo'y balay ug kamo mo'y tag-iyaan ng balay nga inyong gipuy-an kamo mo'y may katungod unsaon na inyong balay dili ka ng inyong silingan o laing tao. Dili pwede mo ingon imong silingan ato ng gubon o ato ng ayuhon ug dunay daot. Magsumikad na ang desisyon unsaon na imong balay, ikaw kay ikaw may tag-iya. Kanang pag-ingon sa Dios nga ayaw pagpatay, natural. Kita mga tao, dili kita, wa gitay katungod mo patay, tungod kay dili man kita mo'y tag-iya sa kinabuhi. Ang tag-iya sa kinabuhi, maura ang may katungod mo patay. Nga naman, ang Diyos ra maoy may katungod mo patay mo nang ningon siya, vengeance is mine. O ako'y manimalus. Kay siya man maoy tag-iyas kinabuhi, dili ang tao. Mga higala, mga ginikanan. O nang thou shall not kill. Way katungod ang tao mo patay, kay dili siya maoy tag-iyas kinabuhi. Ang tag-iyas kinabuhi ang Diyos. So siya man maoy tag-iyas kinabuhi, siya ra maoy may katungod mo patay. Karon mga higala, mga ginikanan, nga numang naa may mabasa pod nga patay sa Biblia, nga thou shall not kill man ka. Kung atong tan-awon ang Biblia, mga ginikanan, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, kanus aman mahimong balido ang tao kung mupatay siya. Sa iya bang pagbulutan, sa iya bang kagustuhan, sa iya bang desisyon, sa iya bang kagustuhan ba sa tao nga nahimong balido ang iyang pagpatay og tao? Dili. In the first place, di lagi siya mo'y tag-iyas kinabuhi, so wa siya katungod mo patay. Karon nga nung naa may patay lagi na sa Biblia, mo man ipangkutloon sa mga paboran ng death penalty, na ay patayng makita nato tungod kay ang Diyos mo'y gabuot. Siya rapod sa Old Covenant God, ang Diyos ipakita din niyang example nga ako bisag mahigugmaon ko, musilot sad ko. Kung gusto na kong musilot ninyo. Sa Old Covenant, ipakita sa Ginoo ang example nga tinuod, kini kay istorya lang ning akong pagtulunan nga musilot ko. E basin biyag mo ingon mo nga di ko musilot kay mahigugmaon ko. Sa Old Covenant, ang iyang kanang pagsilot, ipakita din niya. Tumatik ka, katong mga gahig-ulog, dili gali mo patuo, tipi dayon, ihaw dayon. O tong, kisag kanang mulapas, kisadloy papahulay, batuon hangtod mamatay. O ipakita din sa Ginoo ang iyang
kuan ha, di man ka makaingon dili man katarunganon kay Dios gud siya. Siya agoy tag-iya sa kinabuhi, sumay katungod siya muhunos, mukuha sa kinabuhi nato. Kung iyang pagbuot, kung mubuot gali siya nga silutan din ng tawhanag kamatayon, pwede na, balido na kay iya mang pagbuot. Kung ikaw karon kung suguon ka niya nga, oy, patya tong naglapar sa adlaw igpapahulay. O katong mga dili mo tuoan ng atong gipangtudlo. Kung ikaw mo'y silbing triggerman o ikaw mo'y silbing nag-ihaw, mahimong balido imong gibuhat kay dili man imong pagbuot man sa Dios. Siya man mo'y gasugo. Dili man ikaw gabuot, ang Dios man, so mahimong balido ikaw karong nagpatay kung kini gisugo kas Ginoo. Doon na instruction ng Ginoo nga mao ni buhata. Patya tong gahig ulo kay gusto na kong silutan na to. Mao to sa old covenant klaro man kay ang Dios mo makikistorya man gyud sa mga tao sa una. Di man gyud ta kaingon nga, "Oy Lord, kanang sa man ni silutan na mo tug kamatayan o dili gama-gama din kita-kita ra po'y motubag." Di man ta makaingon ng speculation na nato. Ang Dios makikistorya man gyud direktamente sa mga propeta sa una. O kanang mga tao. Direktamente gyud mo musugo. Unya good diri good sa inyo covenant lahi man. Lahi man diri sa inyo covenant gi-emphasize man ning kaning gitawag natog doktrina sa gugma. Sa old covenant gipakita sa Ginoo ang iyang kanabang musilot gyud siya. Iyang ipakita gyud. Pero diri sa bag-ong testamento, iyang gusto pong ipakita nga dili lang pud kay musilot lang siya. Mahigugma po siya. Mantigo po siya mo pasensya. Mantigo po siya muhatag og kanabang kanibang chance. Sa manang chance binisaya to igsoong dani. Higayon. Chance. Muhatag og kanabang dako kaayong panahon nga ikaw kung makasasala ka, mabag-o ka, maintag mabag-o ka. Okay, kung ditsuon po kag tipi dayon, wa naman kay chance mabag-o. Kanya, moingon ka veritas, wa na din ang death penalty karon tungod kay balaod sa gugma na ang gi-emphasize diri sa New Testament. Naari hapon ng death penalty pero ato nang gisalig no ang simbahan gisalig na gipapasa Dios na to na kay naa may tekstos Biblia nga nag-ingon ang Dios ako lagi man ni malos na sa Roma ako'y mo patay silbi bot pasabot niya no Roma kapitulo 12 tudling 17 ngadto 21. Ang simbahan karon kay wala naman siya ingna wa naman mo pakita ang Ginoo diri din mo honghong din sa Santo Papa og sa simbahan patya tong mga gahig ulo atong mga kriminal. Wa naman mo ingon ang Dios ana sa old covenant na agyon klaro kayo. Pero diri sa new covenant wala na. Kay ang Dios mo istorya na pinaagi siyang bugtong anak nga mao to si Kristo. Den ang si Kristo pod nagsugo siyang simbahan sa pagpanudlo. Unya kay ang panudlo sa iyang simbahan karon kay emphasize man ang balaod sa gugma nga isupakan naman ng death penalty kay ang Diyos ray muhimo ana sa adlaw sa paghukom. Ang konsepto sa simbahan karon nganong supak sig death penalty kay niingon siya nga wala naman minimo ing na Ginoo nga patyon din tong mga kriminal gahig ulo ay ikaw na lang ana kay nag-ingon man pud ka nga sa adlaw sa paghukom ikaw gyud muhimo ana. Ikaw mangunay, ako palabihon gyud pud nako basta di lang mo ingon ang Ginoo nako nga patyon tong bulayagon. Amo ingon pud ko ikaw lang na Ginoo. Kay nga naman akong rason, posibleng masayop kog hukom anang tawhana. Unsa man ko Dios ko nga makakahibalog ko nga kanang tawhana gahi ginag-ulo. Nga kita gali kanang atong death penalty gali diri sa kalibutan. Pagkadaghang sayop ana masipyata nga namang di man ta Diyos, di man ta kasiguro nga katong tawhanang na preso, tinuod bigitong sadaan. Kaya nga tong hukmanan diri sa kalibutan, masalaypon. Posibleng masayop ang hukom
atong mga huwes. Di po nung kahukom nila kay basig nasipyat lang po sila wa tuyo Kaya ang ila pong judgment depende raman sa testimonyo sa pikas-pikas side. Nya kung dili maayo pagka-plastar ang lipensa, nya katong atake di unta to tinuod pero maayo kay pagka-plastar. Nya unsa may daog katong maayo mga tarungan, maayong abogado. O na dili magsilbi na dayon ang di na mo lutag yun ang unsa gyud tinuod. So ang hukmanan sa tao fallible, masayop. Muna nga og sa akong kabahin mayon ko masalay pun man mi Lord aron masiguro namo di mi masayop sa pagsilot, ikaw na lang ana. Mo na ibot ipasapot simbahan. Ang Dios na mangunay ana sa adlaw sa paghukom. Naarag hapon ng death penalty pero sa adlaw sa paghukom na ang Dios na may mangunay ana. Ingon ana nga buot ipasabot supak ang simbahan ni anang death penalty nga kabubuton sa tao. Pero kabubuton sa Dios dili supak ang simbahan ana. Karon diri sa New Covenant mo anhi pa bang Ginoo din musulti sa iyang mga tao sa simbahan niya nga pangtipi ato tong mga kriminal nag-ingon bugod ang Ginoo na ron. Sa una ra man niya adto ra man ang Old Covenant. Nya dinhi si San Pablo apostol man yun siya pero awahi iyang pagkatawag unsa may iyang giingon atong usbog basa. Kun buhatan kag daotan ayaw baslig daotan. Buhata ang giilas sa tanan nga maayo, kutob sumahimo. Pagpakigdait sa tanang tao gani naaman po ni di man ni kay gama-gama ra ni nga walay gibasihan si San Pablo ani. Kay si Kristo mismo nag-ingon nga liman ka bunon ka og kana bang bato balusan po nimo bato kay sa Old Covenant mata sa mata man to ngipon sa ngipon. Tingali kung bunon kag bato kung ibase na to atong karaan bunon kag bato baslan po nimo bato. Parehas anang mga bisag ka na mga debate di sa Facebook. Pasensya na kung matamaan taan no. Magkatuliko magdili. Nga kung mutira gali ang pikas sakit kayo. Murag naglabay bato balos pog sakit. Murag bato di ba? Inana ba? Ngipon sa ngipon. Pero dinhi sa Bag-ong Testamento gihinay-hinay na siya mga higala og wala na. Ngano kay ipapasa Dios lagi nato ng panimalus o kanang patay, kanang silot, kanang atong batukan ng og kadautan. Ang dautang gihimo kanang mo balos ta ba hatred. Nindot unta kung anong dili gud maayo ng hatred kana galing imong kasilag kay kanang hatred proven gyud na gyud mga higalas kalibutan nga kung ipahari nato kanang hatred kana bang kanang sugunagod kaligot-got nato sa tong isig ka tao. Wa gyoy kahumanan ng hatred. Sa in English pa, hatred begets hatred. Ang kasilag, gusto pa ilaing binisayaan ng kasilag, aw ka ng hatred, kasilag naman siguro na. Kayo, kasilag lagi ako mahimo. Basta ilual lang kung nasayop ko gubat. Basta kung ipahari na to ng hatred, kanang atong kasilag, pagdumot dahi. Kung atong ipahari ng pagdumot, posible po na, di kay posible, mao-proven yun sa history. Nga sa kalibutan, kung ipairal atong ipatigbabaw ang atong pagdumot o kasilag, manganak ni siya kasilag ra gihapon nga naman. Pananglit, gipatay ang imong pamilya. Balos kag patay pod. Katong imong gipatay namto yung mga anak, di po sila ka akong gipatay pod ang ilang ginikanan kay imong gipatay kay na ni malus lagi ka. Mupatay po to. Then katupong kuan mo balos po. Patay, walay undang. Mo na ang karon kanang ahanan dapit ron parties kalibutan. Walay undang ng gira. Agian ng hatred. Hatred begets hatred. Nindot kayo, tanaw rugod mo anang katong salida ko ni Jet Li. Nindot kay pagtulunan. Action movie na. Pero ang pagtulunan, pagka ninduta kayo. Lesson. Hatred begets hatred. Tanaw mo na. Nga, ang aktor niya as Jet Li, iyang nakatunan nga ang solusyon ay dili din ng patay. Love di ay gugma.
nga kung doon gali hatred ang pika side, ang imong kontra diha nimo, ayaw balusi og hatred. Gugma mo ibalos, himuig maayo. Mao man ning gipanudlo ni San Pablo diri. Nganong nanudlo man San Pablo ani? Kay iyang gi-analyze, iyang gibalansi katong giingon sa Ginoo. Kung bunon ka og bato balusig pan, dili na bato ang ibalos na to. Sa Old Testament pwedeng bato gyapon natong ibalos, pero sa New Testament ang gugma mo'y gusto niyang ipatigbabaw nga maantigo ta mo paubos. Bisag iyatakan ng atong katungod, muhimo lang gyapon tag maayo. Mao lagi na kung magsigi kita kaning pagdumot na to kay sana patay ba o giunsa pag sa atong pamilya unsa diha, di gyud ta kalisod man gyud pug aning pagtulunana. Kung ang ato galing self, ang atong ego, ang atong kaugalingon ra gyud may atong gilantaw, dili ang Ginoo, dili ang iyang maayong pagtulunan, ang beauty sa iyang pagtulunan dili na nato masens, di na ta maganahan. Kay nagsentro ra ta sa ato ara gyud atong kaugalingon ng but na hunaon. Wala ra ba ta kung wala ang Dios? Nga tanan iya sa ato pa ang iya untang wisdom, ang iya untang kagustuhan, ang iya untang mga pagtulunan mo puy unti atong ipatigbabaw. Nya kay mo man iyang pagtulunan. Ong morning ang atong Biblia na ay bag-o og daan kasabutan. Ug unsa tong bag-o di ta mo focus ra pod atong daan. Kay na may bag-o, mo focus ta diri sa bag-o. Si Apostol Pablo gi-emphasize ni niya. Dili ni kigama-gama rin niya. Doon na sige basihan ani. Ang iyang gibasihan ani, wa gyud para nako. Ang example kadtong giingon ni Kristo kung labayon kag bato balusoy kaning tinapay. Atong usbunig basa with emphasis bagay galahan, matod pa ni San Pablo, Roma 12:17-21. Kun buhatan kag dawtan, ayaw baslig dawtan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tao. Ang tanang tao, wala mo ingon diri makigdait ra ka sa kanang nagustuhan nimo, katong maayo nimo. Unya dili ka makigdait sa kanang dili maayo nimo. Sa in English pa ako galing gi-post sa wall ron sa akong Facebook sa wall. Kanang goodness, yun sana ko to ingon ko. Goodness is not for those who giun sana ko toy nawala namin ng kuan ni Adritso na lang ako sa binisya kay nalimot mo ko in English. Oo. Nga ang atong kaayo sa atong isig katao dili ni kay para ras mga tao nga maayo na to, kundili ang kaayo sa usa ka Kristiyano para sa tanan. Buti pasabot, dili lang kay ang mga maayo ra mo'y atong himuag maayo. Tanan! Mo ni pagtulunan diri nga gi-emphasize sa gugma, mo ni doktrina sa gugma. Pagtulunan mahitungod sa gugma. Nga ang kadautan, dili baslag kadautan, kundili baslag kaayo. Ang ehemplo ana nga lain ako naman ning gi-share pods ni adto pa. Look kanang example kanang san kanang adlaw. Laliman ka anang adlaw san hinuktuki ra gud mga higala. Mamalandong gud mo anang adlaw. Kanang adlaw usan binuhat sa Dios. Unya pagka dakong milagro anang adlaw kay hangtod karon wa gid na mawala nang iyang kahayag. Wa gid mapawong ba nga matud pa sa siyensya no sa mga scientist. Kung doon na kuno'y kahayag, doon na'y sunog. Kaya samaan ng masunog ng balay, nasunog ng balay kay nga naman na ay parte o kanang kahoy, combustible material nga nasunog,
Pero dili po na magsige rag sunog kay inig kaut-ut na mahilis na tong bahin nga masunog o kanang combustible material mapalong ra pod. O kanang imong lamparilla mawad-an na og gas, di na pod musiga. Kana ko nung concept anang adlaw kahayag man na sunay sunog diha ko no. Pero ang milagro diha nga nung wala may palong-palong wa gay muhinay. Siger mang gasiga. Pero nawa, kinsa mang sayantista nga naka-imbento og suga nga di mapunder be. Kanang fluorescent, naka-fluorescent palit man gyud kay inig kapunder, di ba? Kay maut-ut ng filament kanang combustible material diha sa imong suga ang fluorescent, mapalong, mapunder, mapuna palit po kagusob. Pero kanang adlaw ron, di na tumaawat ng iyang kakayag, tibuok kalibutan, mahayagan, kada kong milagro, Unyawa pagi palong-palong, unyawa pagi muhinay. Naunta muhinay, naunta di, naunta ta initan. Di naunta ta mag-aircon. Kanong, pasti lang, nakagrabe na mga inong init. Kaya kanang uban, gali, di mangita pag milagro. Ayaw sila mutuog Diyos. Kanang adlaw, pagkadakong milagro, Ganong wala man ay palong-palong. Unya, imagine pag yun, ang kahayag pag yun sa adlaw, para pag yun tanan, madautan, mga kagbuutan ka, mahayagan ka, walay pili, mga higala, mga ginikanan. Ningon bugod ang Diyos nga, adlaw, ayaw pakita ng mga buluyagong tao, kanang mga kriminal, mga higayg ulo. Ayaw pakita nila, dito na pakita atong mga buutan. Nagingon bang Ginoo, Tanan, madautan ka, magmaayo ka, maigo ka, mabenefited ka, magkatagamtam kas kaayuhan nga gihatag sa adlaw ngan hikanato mga ginikanan, magatinahod nga tigpaminaw. Mao manggali kadtong sa una pa, dunay mga tao nga pateng kuyawa aning adlaw, no? Bisag makasasala ta o naay buutan, galamog na ta, daotag dili. Muhayag man gyud siya nato. Ya mo tong uban pud noon kay di ang Dios di man makita. Ang ilan ang lang gihimong Dios ang adlaw. Sun God na man po na sa history, di ba? Sa Roman yadto na mga tao sa una. Nga believe kay sila sa adlaw ba? Nya kay adlaw may pangadlaw kay makakita pa mi bisag di na mo matutukan kay sulaw. Pero kanang Dios nga ninyo mga Kristiyanos, di na tinuod kay di magpakita na mo. Kini na lang adlaw na mo, may Diyos na mo. Kay makita pa. Di ba? Murag katawanan ng istorya, pero nay kamatuuran eh. Kay naman yun sa history nga ang adlaw mo ay gihimong Diyos mga tao. Tong sun God. Nga di po tumao, di binuhat rago na sa Diyos ng adlaw. Himuon na tong Diyos. Inanaran po ng larawan, di na to himuon ng larawan nga Diyos. Wa may dautan ng larawan basta di lang ipaka-Diyos. Pero kung ipaka-Diyos na, di na namayo. Ang Diyos mo'y atong pasanginlan nganong ang adlaw ni hatag na tug kaayuhan. Di kaya tudeng pasanginlan na adlaw himuon ka na kung Diyos kay bali mahayog yung kakaina mo kay bisag dautan mi hayag manggihapon ka. Nya ikaw pud hangin hanggab manggihapon minimo bisag nakapangawat mi, nakapanulis mi, nakapanglibak mi. Imo manggihapon ming tagaag hangin, makaginhawa manggihapon mi. Ang butog na aba po yung gahimong Diyos anang hangin. Kung di mo makita ng hangin, nyak ng adlaw kay mo aksyon makita na to, pero di lang takatutok kay sulaw. Amo yung gahimong Diyos mga tao sa una. Ang butog na apa ba na ron? So atong itandi ang adlaw mga ginikanan, mga higala, mga tinahot nga tigpaminaw sa pulong gugma, love. Ngaungan unta kining love nato sa tong isig ka tawo sama sa adlaw. Nga ang hayagan tanan dili lang kay mga buutan ra, mga maayo ra. So kana pod ang ato pong goodness, kanang kaayo na to, gugma na to na sa itong isig ka tao, dili unta na kay para lang sa mga tarong, mga maayong tao.
Kundi tanan, bisan pa kanang gitawag ba to love the unlovable. Anang nang giingon sa Facebook nga, to love the unlovable is a great sign of being a Christian. Ang paghigugma nato sa mga tao nga para nato di unta maayong higugmaon kay way ayo. Kung mahigugma gayta nila, mo nay dako kaayong timaan nga maayo sa atong pagka-Kristiyano. Buti po sabot kung kita gali mahigugmaon sa tanan, mamayo magdili. Buhat gitag maayo, bisan pagdili maayo ng tawhana. Kana mo na timaan nga kita tinuod gyud itang Kristiyano. Ano di ba ta mo butang og limit ba? Kay usahay matintal man gyud ta nga agis kasuko na to sa tong isig ka tao, hatred. Moingon ta pantay lang ka. Mawa na kay kwarta, lisod kay ka, mamaylo gali ka na ako, di gyud ka na ko putangon, bahala ka diha, matay kas kagutom. Mawa na man ta, di ba? Mamili ra dayon ta nga amo maghimo lang kog maayo sa mga taong maayo nako, pero katong mga dili maayo, bahala na to sila. Dili ngon ana. Sa old covenant siguro mahimo pa na to kay daan pa man to, karaan man to. Pero diri sa bag-ong testamento nga gipanudlo na gini og ayos tong Ginoo, mo tuyo diri sa pag-anis Ginoo para tudluan ta sa wala pa maklaro pagtudlo sa una. Diri sa New Testament, kung buhatan kag dautan ayaw baslig dautan, buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalos kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Nagingon ang Ginoo. Hinuon sumalas giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Muna giingon, love your enemy. Kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Diri, patay man na yun. Kung giuhaw siya, ang imong kaaway, paim na siya. Mahimo ka ni nato. Kaysa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ang sample ko daan kung himuon na tong argumento kanang kaayo, madutla na may posibilidad nga kanang tao nga naghimog dili maayo nimo, kung balusan nimo maayo, may chance na siya nga mausob, matandog na siya kay makaingon mauwaw po siya nga sa punang tawhana oy nga ako dili maayo akong tratamento niya, di ko maayo niya, pero siya maayo kayo nako. Mauwaw man ko ni. Mauwaw biya po ng tao. Kay paminaw niya matay. Siya maayo nako niya, ako dili maayo niya. Madugay niyang balan siya na, mauwaw siya, maundang siya na. Matuman din itong giingon sa Proverbs ba to? Proverbs 16:7? Kung ako malimot, katong giingon ba nga, when a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Kung ang buhat kuno sa tao makapahimuot sa Ginoo, mahimo niya nga bisan gani ang iyang mga kaaway makigsandurot o makighiusan na kaniya. Tinuod man gyud. Una kanang kanta nga The Power of Love, kung ang love nga gipasabot diha kini pang Christian love. Mo ni himuon na tong argumento pagbuntog sa dautan. Dili pinagis dautan. No? Kung atong ilahos mo among yun ni giingon diri, hinuon sumalas giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Kung giuhaw, paim na. Kaysa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. O may chance pang maulaw ng tao nga nagbuhat og dili maayo nimo, pero gibuhatan nimo og maayo. Pero kung balusan nimo nagdaotan, na dili na magsilbi, magbalusanay lang mo ana. Be, ikaw karon kabalos lang ko nimo. Pagkabalos po nimo, muingon po dayon to siya, makabalos po ko nimo. Wa dili na mo mahuman nang makabalos ko nimo. Kanang hatred begets hatred ba? Ang panimalus, manganak pug panimalus. Way kahumanan mo nang sigit ang gira. Basta ka nang galing pagdumot, mo na atong ipatigbabaw. Pero kung gugma gali atong ipatigbabaw, may puruhan na kanang daotang tao, mabag-o, mag-usab. No,
diri gingon no. Inoon sumalas gingon sa kasulatan kung gigutom ang imong kaaway pakana siya kung giuhaw pa imna kaysa paghimo mo niini maulaw siya siyang gibuhat kanimo. Dayon sa bersikulo 21, ayaw padaog sa dautan, hinoon dag-a ang dautan pinaagis maayo. Overcome evil with good no sa King James Version no. Roma kapitulo 12 bersikulo 21. Overcome evil with good. Dag-a ang dautan pinagis maayo. Dili kay ang dautan, baslan po natug dautan. So mga igala, hinaot ning naghinapos nga segment sa tuntulumanon karon. Hinaot nga ang pagtulunan mahitungod sa gugma. Ato gayong malandungan og maayo og ato gyung magkatunan. Nga kanang hatred o pagdumot kung ato nang ipatigbabaw sa atong kinabuhi. Manganak po nagpagdumot. O hatred begets hatred. Pero kung ang gugma nga gitudlo sa atong tinuhuan, Kristiyano, mo'y atong ipatigbabaw, mahimo nato nga kadtong mga daotang tao, mabag-o sila. Mausap, ug dako ang kalipay sa Ginoo sa ilang kabag-uhan kay sa ilang kaparutan. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, sa sunod Domingo pohon, kung way laing santops tungod na huna, siguro mapadayon na to ang tema, may tungod sila rawan. O maybe po no, sa kaming pagyod nga programa na to, itugod sa Ginoong mapadayon ang mahitungod sa Pasko. Doon na may wala na to may isguti karon nga in line sa atong gisgutan atong pangayon sa Ginoo nga sa sunod atong mahisgutan dinhi no. Nga atong tumungog tuyo niini ni atong tulumanon nga kita mapahinumduman sa atong Kristohanon nga tinuhuan nga naningkamot gyud nga unta kita mga Kristiyanos mupuyo na sa ato bang tinuod mga kinabuhi isip mga Kristiyanos nga makita unta ang dagway sa tinuod nga pagka-Kristiyano. Okay no mga igala, maginikanan sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan. Kinilamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban si Bikas Lawak no sa technical side, Danny Ludog Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Shop, look, and win raffle promo at ProSight Optical Incorporated, the eye professional eye care providers. For every 500